Yo mga kaberks! Girada na to karon. Sari-saring kinilaw kaberks. Magpadagat na sa ta. Kay bidli na kay sikitag karne. Gagapon nag gulay sa ta. Karon kinilaw na sa ta kaberks. Abo! Ano itong sari-sari nga kinilaw kaberks? Ay lukot, ay lato, nasa italaba, nasa isda. So ato na yung reviewan mga kaberks. Abo. So mga kaberks, maghiwa na ta sa ato ang lamas sa kinabuhi para sa atong mga kinilaw. Bombay kaberks. Luya kaberks. Sili kaberks. Isda kaberks. Lukot. Tuang latu. Chili. Yo mga kaberks! Darang atong mga kinilaw kaberks. Kinilaw nga talaba o kinilaw nga sari-sari siya kaberks. Ato lukot o isda. Abo! Bahong gas kaberks. Gas ni. Ta kaberks. Kao na. Ha? Ipot pa uhing kuhan kaberks. Di pa uhing talaba o. Talaba. Oh. Where's mine? Abo. Pinikudan eh. Ang kaberks. Dito kaya ang kaberks. Dito pelupin kaberks. Abo. Ali ha. Tangalan eh. Lukot kaberks. Diha. Fish. Ta kaberks. Bonggas eh. Abo.
Lupulupig eh. Mate, pampahamis ng kutis. Abo. Lupulupig. Kalaba niya. Tengah kaming sili. Nah, daog na. Abo. Bumko na. Abo. Ito ako nagkabagsa. Ayaw mo kalimot na bagsa. Pa-skate sa ninyo nga. Inyong subscribe ang among YouTube channel na kita-kita sa dito. Abo. Ay, gwapo. Nilaw na. Lagat. Aroy. Timbahaw eh. Wayang ka, Berks eh. Wayang. Kupot na bayabas unya agad. Lihat. Pakai dahon. Nah. Hello. Nanti tarik dah. Tidak selupit eh. Tengah pampahamis ng kutis. Last bite. Abo.